Nay pandagana ay kulaon. Gobyerno ang kayo tumulong. Adian to pari solusyon na. Yan aniw paabo aden aksyon na. Nagdagkamat kiti salamat ni opisyales ay mababaasili. Sengayo may kaiman sakripisyo. Umadawi ay man ang naksipundo. Kalsada kumaan kumintas. Daan may kagpaabang mapadas. Man biyahe ag-awang nakarelax. Tabakan nadadan pagrigan. Ngem na ay magkiti sa kapasi. Wada dito matampay ay project. Bantayan ng ati makitikiti. Ilimiyan ko magagamis. Nuwaday maubla ulay libre. Waday di kuyog mi ay manili. Ulay no magadi kuliyan. Mansinsino kat ay mangublan. Isu nga ulay waday kumaan. Wadan to'y endapan kaulian. Dan mayat ay talagas man kadaanli. Ulay no kananda kanadawi. Sa kapulo lang kanayon ay ibaga di man iyan. Anak ko siya din naman na. Ulay no sino di mabalina. Wingin ko lugar ay napuan. Ulay no sino di mabalina. Wingin ang lugar ay napuan. Okay, papanatayin nga. Yes! Mahal sa rinti ayan mo. Kailo ko para tarakot mo. Sa pagkuma tamalagip mo. Iyag turo lugar na yan mo. Ko kariyan nga iliw ko. Kapot kaw niya paano wenti ka awan mo. Sa pagkuma nangaragsak ko tibang ayon ta. Teng ti champo. Hello mahal, kumusta ka?
Sapay kuma ta sumangpet ka. Sapay kuma ta sumangpet ka. Yes, para kadagiti abo, makasalsala dito ayan, sabayan niyo po kami. Awat kong dinukmaan, kung kaay ayaman. Pintaro kaamaan, sisiwin ko na ata. Nukad mo, uguman nyo, tukayan na imayo.